Gipanguluhan ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte ang paghinumdum sa ika-18 anibersaryo sa pagbabomba sa Old Davao Airport. Mga bulak ug pag-ampo gihalad alang sa mga biktima. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. We commend our brothers and sisters who were victims of that bombing that we commemorate today in this place. Gipanguluhan ni Father Leonardo Dublan Jr. ang pag-ampo nga gihalad sa Davao City LGU isip paghinumdom sa manaangol sa Old Davao Airport bombing ni atong Marso 4 tuig 2003. Kahinumduman nga 21 ang namatay sa maong panenurismo ug sobra usa ka gatos ang nasamdan. Nagdagkot og kandila ingon man naghalad og bulak si Mayor Inday Sara Duterte kuyog sa mga survivor ug kabanay sa mga namatay sa maong hitabo. We are all shaped by our past. And the incident here has been one of the motivations behind our intensified security measures. Ang Davao Airport bombing survivor nga si Cristituto Amparado miingon nga dakong kausaban ang hitabo siyang kinabuhi sukad hitabo ang pagpamomba. Sanglit dili na siya makadrive pag-usab sa iyang gitrabaho ang rent-a-car tungod kay naputol ang iyang tiil sa maong insidente. Mapasalamaton siya nga hangtod karon ang kagamahanan nagatabang gihapon kanila hangtod na sa ilang mga anak. Salamat lang ko sa mga Duterte sa ilang pagtabang. Hantod ron yatiman gihapon. Salamat kayo. Since kadtong nahitabo no 2003 sa elementary 33 na ang nahuman, sa high school 18 ug sa college 18. So napay 5 ka buok karon nga nabilin nga naapa sila sa college. Yes, oo. Ang uban sa ilaha nagsulod og trabaho sa City Government of Davao. Depende sa ilahang gipili. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.